Ipangunahan ni Municipal Mayor Edgardo L. Timbol kauban ang hipi sa Municipal Police Station sa Kapalong nga si Police Major Ryle F. Patalinghog ang paguba sa 245 ka mga modified muffler o mas nailhan nga bura-bura alas 9 sa buntag at tubangan sa Kapalong Municipal Police Station. Ang mga nakumpiskang bura-bura nakuha atol sa operasyon sa Kapalong Municipal Police Station o sa munisipalidad sa Kapalong ubos sa hugot nga pagpatuman sa Municipal Ordinance number 749 nga nagdili sa paggamit sa mga saba o modified nga tambutso. Ang paguba sa mga tambutso gipahigayon pinaagi sa pison isip timaan sa hugot nga pagpakusog sa lokal nga panggamhanan ug kapulisan sa pagpatuman sa balaod batok sa bisan unsang klase nga mga illegal nga sobra nga butang ug aktibidad nga makadisturbo sa katawhan. Matud ni Mayor Timbol, ang kalihukan nagapakita sa tinud-anay nga pagpaningkamo sa munisipyo nga mapahapsay ang trapiko ug mapakusgan ang kahapsay ug kalinaw sa mga kadalanan sa Kapalong, Davao del Norte. Gipasabot usab ni Police Major Patalinghog nga padayon ang ilang operasyon sikuen ug kampanya aron mapahimangnuan ang publiko kabahin sa balaod nga nagdili sa paggamit sa mga modified muffler. Pinaagi sa maong kalihukan gilauman sa Kapalong LGU ug Kapalong Municipal Police Station nga magpadayon ang kooperasyon sa mga motorista ug komunidad aron masiguro ang malinawon ug mahapsay nga dalan alang sa tanan. Katropa, kape ba nga anti-cancer ang imong gipangita? Mag Premium D3 Coffee Mix kana. Kape nga adunay mangosteen, vitamin D3 o stevia ang gipatamis. Alang sa Rigaw sa Pilipino para sa Pilipinas, sa tropang Bong Omaki Algabri, ex-FM News.